Lah. Ulo, ano yung second place? Kwarta na list. Kwarta ra gatugtog. Ipanumpa ko na Mama, mama. nga kitang duha. Papa, papa. Magtiunay sa atong katurma. Abi mo kita. Yeah. Magkadayon na kaysa kuno na numpa ka. Dalikid yan, Wala ko. ikaw naghilang. Wiz 107. Unang dagway Wiz. mo kung sasamin daw Wiz na. mabuhay. Manok ba boy? Di kumot-kumot, di kumot-kumot. Sa dakong kamot, sa dakong kamot. Ang duhan mo pagkadako, dako sa guma. Di kumot-kumot, di kumot-kumot. Sa dakong kamot, sa dakong kamot. Ang duhan mo pagkadako, dako sa guma. Okay, palakpakan na to si Juan, Mr. Oldir. O sa pangalan. One more. One more. Usa ni siya sa mga tinupdan sa mga kagahapon sa Juan. Sige. Ibu kompos niya na speed. Baba no speed. Bisag asa ko mo ato, bisag asa ko mo tuyo, bisag asa ko magtundo, bisag Digos! asa ko mo ato, ako re gwapo. Ako re gwapo. Aray guwapo. Kaya kay Kaya. Dapat kita sa rin. Shout out kay Scotty Thompson. Hello tayo. Usa to sa mga estudyante sa Spamas nga adunay mga talent. So, ako kabalong pangalan, Olderico may pangalan ni brother. So, Beethoven. Oh my God, genius. Okay, si Beethoven. That was Beethoven from Si Wiz. Bato. Bato, Santa Cruz, Plansilan, Luzon. Enjoy ba tayo sa singer na yon? Yeah. Okay. So, Adigos, shout out kay Scotty Thompson. Wala tingog. Wala na. Wala. Scotty Thompson. Ato sa mong gitarist nga si Speed Buang. Kamong argot missing nga Juan Lason. Tigas. Sige Speed.